Kini atong kaugalingon nanginanglan ni og kining panabang, nanginanglan ni grasya. Kaya bisan saon na to mga kaigsunan, ang tao magpapiling ra yun na nga balaan pero naa yun na kapakyasan. Magpapiling ra ng maayo, magpapiling ra ng matarong. Mo bitaw na ang tao mingon nga ay kumpiyansa ana, may lang nagatubangan. Ay kumpiyansa ana, may lang nagatubangan. Kaya nga no, na nagikinaiya ang tao nga makasasala, na kinaya ang tao nga limbungan, na kinaya ang tao nga di masaligan, kaya naan nagisala. Masutag sa dili, tungod kay ang sala miabot man, nakasala man ang unan natong ginikanan. Muna nag-ingon ang Roma nga gumikan sa unang tao, ang sala mi kuyanap. Nag-increase ang sala. Apan gumikan usab sa usa ka tao, midagaya ang grasya.